Hi guys, good morning. Og nami karon sa farm ni Tita Erna sa Danao Cebu. Sunrise. Nag chill lang mi dere. Good morning, Danao. Charot. View of the morning. Ang manok. Pwede na ko ganahan mo puyo dito dapita. Uy, murag ugma pa siguro kumabot ka. Nangayo may kamunggay sa silingang bungtod. Og mayana para ni Marans. Marans ha, di na ka magmahay na mo ha. Nangayo gid mig mayana. Dispikas bukid Marans. Malabang mo rin. Oh my god. Nag-agi pa mig bungtod o nga bakahan. Para lang sa manyana. Mayana. Ay, mayana. Mayana Marans. O, mao ni ha, para imo ng tanan. Ayaw kalain. Di naman kung maarang skinan Marans. Hala na ko. Jeep sa bukid. Ikarabuntag, mag-inani. Ay, susundot kayo sa mga sislaw. Ginoo ko mawa jud itong mga kuan ani arthritis dire. Napita sige lugsong. Sure, dudong dito lang ka. Sige, dudong dong. Tubang dong. Nag-video ko. Siglugsong sakan na pod. Oh my god. Pamaulan kita niya mo. Lupig pa ka swimming. Mo na yung mag-walking, wala gyud ko nag-walking gyud. Nag-walking. Naglupad na lang ko. Ala kanindot. Marens! Darang ka mong kay Marens, ag imong mayana. Mao ni view sa taas. Og mulugsong na pod mi. Oh my kanangayo lagi mi kamunggay para sinilat ang manok. My gosh. Kay nadaot kamunggay nilang madam. Ikang buntod. Ang kapayas daginoton to na mong usa. Kay naon sa pa ni siyang magluto linat ang manok. At oy. Marens! Hello, Marens! Day, nanaot si Mayana, day. Bahala ko kamunggay basta na Mayana. Hala, nihit kay kamunggay day, nangayo siya, walay tao. Ang balay rayag. Ay nako. Kahangat naman lang. Naluto ng manok, ang kamunggay pa niabot. Oh, nangibot yun me. Nabali, ron tali, nag-ibot siya ng Arlene. Hay, salamat, niabot na me. Pikas bongtod. Gihangat taon, magkiwas imong mayana. Human mi mga kamunggay, magkaos na sad mi. Adto sa tubod, my god. Nagamit akong outfit para dagat. Akong shades o akong kalo kay init kay tanan. Okay. Padomi sa tubod ni madam with matching balde. Okay guys, na namin sa tubod. Si Madam A nagpaagas. Og nagamit akong outfit. Namis ilawom sa kawayanan. Oh my god. Unya, masaka na sa diyan niya. Sana kay nito. Uy, magsugod na migsaka sa bukid. Hala, uy. With matching Lisod ka ayo. Oh my god, man yung agian.
Bugat na umars, kuhain na umars. Ako ni Masay, gabot ka ba ba? Sa Ginoo ko. Ibilin ko na din, ipakuha ko yung marlon. Hangat ha? Lisod kay Oh, Ginoo. Grabe na yun yung exercise, good. Baldi, tabi, puno. Makarelate akong piyo-piyo. Oh, good. Oh, taras madam, oh. Wala din ako, lumalumag. Papuno sa balde. Hangat kayo. Ladaghan ng kuan ay tanong. Tanawa guys, nabundak ang Hangat oy. baldi. Oh, Awa. nabuslo. Ibili na diya. Kuain na oy. Tanawa. Nabundak. Tungo sa Hangat oy. kabugat. Wala nakuha na yung chinilas. Awa. Oh my gosh. Hangat oy. Para nabuslot jud na siya. Wala na buslo tong Ars. Nabuha? Oo. Hala, oo. Hala. Bugat lagi. Ba, oy. Buslot. Buwak siya? Mm. Ano? Buslot lagi. Nabuha ko di ay, sorry. Hangat oy. Sayang na mong kao, nabuha. Wala, nabuha good mo. Nabusdak ang good. Nakuha na mo chinilas. Nabilin. Sayang na itong ikaw siya. Kumaabot pa na dito. Okay na, baldira na buwak. Buwak ko na slide. Ako ni Paul sa Marlon ay. Riko. Aha ko ni askwagi mo sa yung derbikas. Murag ito, abot ito. Bukurap ito. Huh. Ay, bawas ako. Hangat kayo. And that's all for today. I hope na-entertain mo. Thank you for watching. Manok. Guys. And I hope na-enjoy May nani siya. Ano na sounds? Yung pisaw no? Maragoro? Hadlok mo ko, uy. Ah, Piniro ko sa lolo ng Masa man nakita ka? oo na. Tito kayo? Lovers in Paris. Lovers in the sa ning nganon diri Danao nga. Lovers in Tagaytay. Lovers in... Ah, Tagaytay. Oo, Tagaytay. Layo, nakarin ako Tagaytay sa Danao. Pero ang manok jud ay mao ni bida. Dako kayo nga manok. Dini siya manok. Manok! Kanang pinaupo kuno nya mo pinatakilid lang. Si Marichel atong master chef. Ako daw. Ang darati. Kuman na ni mapas mo ko ano yan.